kami sa CSO, sa Voice of the Free Foundation, na gitabangan sa PCW sa mga livelihood program sa atong communities. So, sa mga communities nato nga ang mga babae, mga marginalized women, di nato sinati kung nakita ang gender equality nga na-practice gyud na kuan nila nga nabang nasinati sa ilang tasagtag sa kapanimalay ngano man tungod kay ang bayig ang amahan ang bana ug ang asawa nagkatibayayong man sa ilang mga livelihood program. So usa siya sa dako kaayo nga impact sa pamilya ang paglig-on sa ilang relasyon kay para pud sa among nakita dili basta-basta nimo masutian ang kabanahan ug usahay ang asawa tungod sa usahay ang mayong attitude nga mudawat dayon kaning atong gitawag og gender equality. Pero sa ngadto sa sila ra kaugalingon tungod sa ilahang panag-uban o sa ilang relasyon nga napanday diha sa panagiusa sa ilahang mga aktibidades sa panimalay ilabi na gayud sa livelihood napanday nga tawo ra nga sila ra ang panagtimbayayong sa matag usa sayon siya mapanday. Violence against women ang nag-ugat mo kadaghanan ng hinungdan kaning atong kapobrehon nga init ang ulo sa atong mga kabanahan unya ato pun taong mga nanay init pog ulo tungod sa